May balik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa bagot ang sugilanon. Urong! Ako'y musulti. Gusto ka ba? No, dili pa karon. Mahasol siya, padre. Madaot ang iyang pagtuon. Unya na, padre. Kung makatiwas na siya sa college. Sige. Ikaw ang bahala, Asusina. Pero kung kinahanglanon mo ako, ni ara ko, ayaw kahadlok, ayaw kabalaka. Magpangutan ako mahitungod sa bagong nanag-iya sa panimay sa mga Mariano dito sa Isla Maria. Ayaw pagilak, Paulo. Kinahantabangan mo ako. Paulo, tabari ko. Dili ka mo ilang. Muhilong ka. Salamat, Paulo. Salamat nga nakasabot ka. Kinanglan makalayo kita din. Dili mahimong maabsan kita. Dili. Husto, simbahan, sa kumbento. Paulo, pagmata! Paulo! Nay. Oo, sabi na hitabo ni mo. Ano bang gigakos mong kunin mo gugot? Paulo, sa ba? Dili ko makaginawa. Dali pa lang ko, Nay. Buhi ka, Nay. Unsa? Naunsa ka ba? Natuog ka dihang... Nakatuog ka dihang nga naglingkod sa sofa? Unya na unsa man ka? Unsa ba nahitabo ni mo? Damgo ko, Nay. Damgo? Damgo sa utong tutok? Giurom ko. Marag di na ni maayo da. Pirmi ka na lang urumon. Tingalig may sakit ka. Mga tag doktor. Ang akong damgo. Nagdagan ka. Nagilat ng bata nga gidamo. Imong gibadlong. Ginganlan mo Paulo ang bata. Unya may mga buto. Unya mingon ka. Dadon mo ang bata sa kumbinto. Ha? Kanindot ko na ang istorya ha. Marag thrilling man paminahon. Nay. Wala ko makauyon ng sagunson ni mong pagdamgo. Kinahanglan mga tag doktor. Aron katambala na. Kung unsa man ang sakita. Nya?
Usa man nitabo? I-examine ko. Nya. General check-up. Huwag ko sakit eh. Pero may mga tambal kong giresita nila. Inon ako sa dipamtog. Kayawa na ba yun? Ang ako og masumpayan nun imong damgo. Unya, may imong mga monster. Wow! Buwang eh. Wa man ka kay sakit. Ganun nga tagan mo kang tambal. Ambot. Basta ingon ang doktor, naagin sa mga ingon natong idara usahay. Pero mawaaram ko nun eh. Kung balanse ang hormones. Mura na kag babae nga mag-mage. Mag-hormonal imbalance. Ilom na eh. Ay panabian na ha. Mawawata. Unsa ka og ako sultihan si mi ano? Aron mariscourage nimo? Sa? Joke. Bay, graduate kita. Oo. Congrats! Magna cum laude ka? Salamat. Kumlaude mo pod ka. Ako kay Suma. Ako itig Suma sa inyong mga grado. Tara mo. Dito ta sa restaurant. Tuwa na si nanay. Nagkuna. Dito ta dito. Okay, pero inikuman dito. At tusap sa amo, ha? Sa boarding house. May gamay ditong giandam si Tia. Arang-arang, libre ko. Abi na ko, gluoy na kayo ko kay wa man ka aris sa nanay tatay. Saon nga, dako man kayong ati manonon sa uma. Ibanlas man sa baha ang pananom. Oo. Ano nagsentimental eh ha. Tara. Mayo kay kang bumugnag storya ra. Unsay uma? NBI na imong papa? Asusina. Padre, salamat gani aka. Hindi na turun sila karon. Ikaila mo na gyud si Paulo. Asusina. Wa kaya ngayon kahadlukan. Bago na akong gikasulti ang kura paruko sa Isla Maria. Wa diha karon ang mga Mariano. Dugay pa kunong mahiuli. Nag-world tour kuno sila. Ha? Relax. Panahon karon sa paglipay. Di alam mga bata. Nay. Dias la si Raji ug si Mian. Uy, Paulo, siya si Father Jam. oh. Kumusta, Padre? Atod si Mian, akong girlfriend, ug si Raji. Best friend ako. Anak ni Captain Isidro sa NBI. Mauba. Sige na mo. Lingkod na mo. Kay mga na ta. Kung laude budi ay ang imong girlfriend. Kung mao, dako usab ang hikay sa imong mga ginikanan. Iniguli na lang na ako sa amo. Wa sila kari. Unsaon, di man kabiyaan ang giatiman ni tatay. Mian, di ba nga ingon ka nga bakasyon mis inyo? Kami si Paulo ba? Wa man tamay na yun ng adto-adtong immersion na to. O ba? May problema dito. Labi na karon, may kapuyan mo dito sa amo nga komportable. Si tatay karon ang hawd sa bahay nga iyong gibantayan. Asa man di ay ang inyo, inday? Sa Isla Maria. Isla Maria? Pasensya na lang. Nabuhian kong kutsara. Isla Maria. Nahimo ko ang kura paroko diha kaniadto. Dugay na kayong panahon. Mao ba? Kinsa may mga apelyido, Father? I mean, nakaila kong ikaw si Father Jam. Pero sultihan ko nga kumaginikanan nga nakita ta. Siguro ko, nakaila sila nimo. Oh, Father Jam Barot. Pero kung naadto ko sa gawa sa nasod, baro ang ilang paglitok. Nagadito gyud ang ako maginikanan. Si tatay ang gihimong caretaker sa bahay sa mga Mariano dito. Di ba kisultihan ta ka, Paulo? Doon na kita kong property sa amo. Joke.
Mga Mariano ang tag-iya sa maong property. Pero diyang gitulis sila o gipamatay ang tanan nga nagpuyo dito. Si Mr. Servando de Dios na ang tag-iya. Half-brother sa mga Mariano. Si tatay ang iyang gisaligan sa bahay. Labi na karon nga nag-world tour sila. Sakop. Sakop niyang imong amahan? Sakop? Ani Mr. Servando? Oo. Mga 15 years na nagserbisyo nagserbisyo nila si tatay. Paolo? Nay, magkuyog ko lang ni Ana. Gusto sab ko nga makakita sa lang lugar. Dili! Nay, nasuko ka? Kuan, pasensya na. Nadako ang akong tingog. Pero dili ko gusto mo adto ka dito. Pero, Nay, sukad, wag ko kasuroy. Graduate na ko, sa pa. Gusto kong ikaila mga ginikana ni Ann. Ay, Paolo, okay lang. Dili ko gustong may daotang mahitabo kanimo, Paulo. Nay, sila si Mia ng akong kuyog. Apila sa G. Dugay mo na silang kaila. Layo to, awaaw, isla. Tinuod nga layo, pero dili man awaaw ang Isla Maria. Si Padre Jam ang nag-ingon. Pari siya dito kaniadto, may parokya. Karon, daghan na kayong tao dito. Aligre og progresibo. Bitaw, Asusina. Hatagi og kagawasan ang imong anak nga makaabot dito. Makaayo ka na kaniya. Father John. Husto siya. Angay lang nga mahimamat niya ang mga ginikanan sa iyang hinigugma. Ug mahimamat niya ang Isla Maria. Salamat, Father Jam. Salamat. Nganong gibuhat mo kadto, Padre? Wa kaya nga ang kadlukan. Wa sila diha nag-world tour. Maunay gisulti ni Mayan. Dugay pang mahibalik ang mga Mariano. O kinsa pa ba'y makailan niya dito? Makaayo kang Paulo nga makita niya ang dapit nga gipanag-iya sa iyang mga ginikanan. Ayaw ka nag-ihikaw kaniya, Asusina. Pero, Father... Nahitabo kining tanan tungod kay kabubuton sa naa sa taas. Nagdam ko kag hustisya, dili ba? Kinsay nasayod. Maun na kini ang unang lakang. Maung kinahanglang sultihan mo siya. Ayaw pagdugaya, Asusina. Maayo ka ng buhi pa ako. Nga makatabang kanimo kung gikinahanglan ng akong serbisyo. Pauli na, uy. Hinginlan mo lang ko nimo. Tingalig masuko na si nanay nimo. Dito masuko eh. May bawtong ni ako sa inyo. Usahin, no? Where daw ng nanay nimo? Sorry, ha? Ha? Okay lang. Okay lang, magkasulti ka sa gusto mo. Nga naman. Nagkamatikot ko nga. Wala siyang malain. Basta maghiskot kong Isla Maria. Unsa? Sa una, dugay na. Nangutana siya na ako og tagadiin ko. Pag-ingon ako nga, sa Isla Maria, wala siyang nalain. Parehas kanina dito sa restaurant. Kalit lang siyang missing ka. Pasensya ka na lang kang nanay, ha? Promise. Kung singkahan sab niya ko sa imong nanay ug tatay, kung makita mi, sabton ra na ako sila. Honest? O lagi. Sure kang magkakuyog na ako? Si Raji, desidido na to. Oy. Mainon. Dili ginoong kong sugot nga si Raji ray mo kuyog nimo. Onya di katugtan? Alagi ka bala ka. Si Padre Jam mga akong kuliton. Dili ka balibad niya sa nanay. Dili ka gyud ay papugo. Nakasaad ko kang ni anay. Paulo, daghang babae sa kalibutan. Nay. Gusto ko, biyaan mo si Mayan. Pangitag laing babae. Dili ko gusto niya. Musugot ka si Paulo sa gisulti sa nailhan niyang inahan. Mga higala atangi musunod pa mga sumpay ning atong sugirdanon nga naguluhan. Urom
Sinuat ni Cora Rosales ug direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hezen. Gidalit sa Super Radio Production Center.